Hi guys, good morning. Today is Saturday, July 20, 2024. So guys, wala pa jud kadulog sa mong tindahan kay super busy ang life. Daghan kay kung pikunonon awan na kuan na gani na nahipos-hipos sa gamay pero ganiha gabungdo din siya pagayo pero wa na ko nabidyuhan ba. Di nakahuman na sad kog usa ka batalyon nga labhanan mga uniform sa akong anak, akong sinina sa pagtrabaho. So daghan kay akong labhonon guys. So wa pa koy pamahaw. Hapit na ko ani nabuang na gani nagtabi nag-usa na maorang usa. So guys, aabangan natin ang mga ganap ngayong araw. Si Chucky as always, wa po sa ni pamahaw kay nagatang na ako kanong sa kumudulog sa ubos. Hi Chuck. Hi Chuck, gutom ka? Wala pa'y pamahaw among bibe? Ha? Luuyan yung bibihan na mo ulit pamahaw. Mutugbong na taron ha? Ha, bibi nga? Wala may pamahaw si Chucky. Gutom awag nga lang eh. Smile sa... smile Chucky. Smile. Smile Chucky. Ang tana, mutugbong na tana. Una na siya. Lakaw na siya. Taas ang init. Wala po kadulog. Wala pa'y pamahaw. So, mauna ni madulog. Tanawa ang kalabo guys. Grabe na kanais kay ang bodahon. Kato pa ganing pag luoy kay ni siya pag init pa. Kay kuan yellow ang color. Dili kay siya ayo tanawon murag kalamat yun bahala gibubuan ako. Lahi ra man siguro ang tubig sa ulan o tubig nga kanang sa tuwa diri bang kaligo. Tanawa ang nice kayo. Dagko na kay siyang dahon. Dala kay sila naka-recover. So maoning ako ang usa ka batalyon nga labhanan guys. Tanawa. Daghan kaayo. So na may dragon fruit. So na amang good may talong diri. Ako na siyang pupuon duha ka buok. Another talong na sad guys. Dara. Dako kaayo kuning taon-tangon kay ako aning sugba. Napay usa guys. Dara. Duha ka buok. Ayo gi atibor. Daw lisod kitong kuno. So naa pa sila yung mga gagmay guys. Naa pa diri daghan pa kayo ni mga bulak. May mga bunga pa sila gagmay. Pamunga magdagan na. Bye-bye. Chok, asa ka Chok alina? Nakabitin ako duha ka buktalong. Ibutang mo to kuskaang sa una then wa man gaayo di gibalay na ko si yuta. Na ako'y lansones guys. Dara o gamay pa. Bayak ko kaayo guys. Awa kong anino. Grabe na kainit. Pero naigibalita karon mga kuan. Naibagyo duha ka buok ng moabot. So mag-amping ta per me guys. Dili lupogon Chuke. Luoy ka ng kanding. Tambok ba yan ang kaayo? Nanduta paminahon sa tingong sa langgam. Ay naadyo kas kabukiran kapuyot na iskay. Fresh air. Walay kuan. Hugaw nga mga kuan. Air pollution. Pero siyang fresh. Nindot kay po yan ang province guys. Kuan sa syudad. Very mingaw. Padong ako sa kong tindahan nga gamay baligya iniwan nga mo sponsor para madaghan ang baligya joke so mao ni sa una ang kanang barak sa Idana nanahimo na sa mga balay-balay daghan kay daring mga gabong doong mga para pang simento sa kalsada sa today makita mo ha nang hawa na sila guys wala na sila kalagot ba kini sila guys kay mangutang sa tindahan niya human biyaan so
Pagbantayan yun mo sa mga kontraktor bang ang trabaho kasada kay mangutang na dyan na mamayad. May kabiktima na ako. Mura mo pang pobre na nasamot ka ot-ot sa pagpuyo sagdi piskay ng mga balungos. Ginoo rin mag-igo nila. Dukana lagi ay sila kabayad guys, as in nawang kinayod maulang gyapon gakamang sa kalisod. So paabot na lang ta sa time nga makaluag-luag ta sa pagpuyo. Diba guys? Piskay lang ang balongos guys na. Put na ko guys. Wala yung nagbantay diri guys. Gubutas pagpuyo diri ay. Mahon ako kay gutom kasi Chuki gigutom. Look so big guys. Nami kuyo. Kinsa man ang kuyo guys. Muna ang kuyo. So guys, nakadalikyat mi karong hapon sa lungsod kay naay mi gipalit salamat sa pagtan-aw.